Sikop ang mayor, vice mayor, councilor ug barangay chairman sa gipahigayong one-time big-time operation sa Criminal Investigation and Detection Group 13 sa Caraga Region. Nakatutok si Darius Rilatado. Wala na kaikyas pa sa mga personahe sa CIDG-13 sa Caraga Region. Ang upat ka mga opisyalis sa gobyerno silang gilusad nga one-time big-time operation batok sa mga naghupot og dili lisensyadong armas sa nagkalain-laing lugar sa Caraga. Unang naaresto si Mayor Romeo Vargas ug sangguniang bayan member nga si Norlito Ticod sa Tubahon, Dinagat Islands. Naaresto usab ang Vice Mayor sa Tagbina, Surigao del Sur nga si Antonio Adlaw ug kapitan nga si Robert Lamataw sa Barangay Buena Suerte, San Francisco, Agusan del Sur. So one time, big time, dadi it was applied, kinahanglan ang search warrant, ma-apply ni mo karon, kinahanglan 10 days imo kinama-implement kung manang requirements na to. Nakuha gikan ka Mayor Vargas ang M16 ug M4 rifles, caliber .42 nga pistola ug mga bala, samtang .45 nga pistola kang SB member Ticod. Si Vice Mayor Adlaw nakuha og .38 nga revolver ug mga bala, samtang .45 nga pistola kang Kapitan Lamataw. Gibutyag sa CIDG-13 nga daghan pang mga politiko ang ilang isunod. Una pa man magsugod ang kampanya alang sa lokal nga kandidato nga magsugod na karumpit sa 29 sa Marso. Ako, si Darius Relatado para sa One Mindanao.